Kaso sa dengue sa Soc-Sargen Region nagkataas. Gani gipailawom na sa state of calamity ang lungsod sa Surala sa South Cotabato. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, tulo ka barangay sa Surala, South Cotabato na ang gipailawom sa state of calamity tungod sa taas nga kaso sa dengue. Samtang mikabat na sa kapin 2,000 ang natala nga nagkasakit og dengue sa Soc-Sargen Region. Una nang gipailawom sa state of calamity ang tulo ka barangay sa Surala, South Cotabato tungod sa nagkataas nga kaso sa dengue. Kini mao ang Barangay Dahay, Centrala ug Buena Vista kung asa anaa sa kinatibuk-ang 69 ang natala nga kaso. Busa giduso na ang pagpailawom sa state of calamity sa tibuok lungsod o gilayon kining naaprubahan. Tungod ni ini gilauman sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa Surala nga dili na mutaas pa ang kaso sa dengue sa ilang lugar. Nag-convene man ang interim council naton kaya gin-studiha. May mga clustering na abing natabo sa ining tatlo ka barangay and also other neighboring barangay. Hinuon mapasalamato ng MDRRMO nga walay natalang namatay sa lungsod tungod sa dengue karong tuiga. Gani todo ang ilang paningkamot aron mapugnan ang pagkuyanap sa sakit nga dala sa lamo. Nag-operation dayon sang kulob, operation clean up, especially dito sa mga puro kag sitio nga nagataas man ang cases, no? And then may nagkanda kita sang fogging. Samtang ana-ana sa 2,719 ang dengue cases karong tuiga sa tibuok Rehiyon 12, 1,137 sa North Cotabato, 615 sa Sarangani, 544 sa South Cotabato, 229 sa General Santos City ug 194 sa Sultan Kudarat. Samtang 23 ang namatay sa rehiyon tungod sa dengue. Matod sa Department of Health Region 12, bulan sa Hunyo hangtod Setyembre, kasagaran taas ang dengue cases tungod kay ting-ulan na. Panawagan nila pag-usab sa publiko, sundon ang 4S strategy. Search and destroy of mosquito breeding sites o sa Tagalog isabayang 4 o'clock habit. Sara, anaa sa 1.3 million pesos ang giaprobahang budget alang sa pakigbatok sa lokal nga kagamhanan sa dengue. Lakip sa ilang galastuhan ang sa tambal sa mga pasyente, pagpahigayon og fogging ug uban pang logistics. Sara? Okay, dagang salamat, Abby Caballero.